Maayong adlaw. Welcome to Golden City Alliance Fellowship. I am glad, no, naka-join ta together to listen to the Word of God. Ang atoang passage is gibase nato karon sa Mateo 16 bersikulo 13 taman sa bersikulo 17. Unya, sa dihang didto na sila si Jesus sa dapat sa Cesarea. Unya, sa dihang didto na sila si Jesus sa dapit sa Cesarea Filipos, nangutana siya sa iyang mga tinun-an: "Sumala sa mga tao, kinsa ba ako nga Anak sa Tao?" Mitubag sila, "May mga nagaingon nga ikaw si Juan nga tigbautismo. Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias. Ang uban usab nagaingon nga ikaw si Jeremias. O kung dili man, usa ka sa mga propeta." Moingon si Jesus kanila, "Apan alang kaninyo, kinsa ba ako?" Mitubag si Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang Anak sa Dios nga buhi." Miingon si Jesus kaniya, "Simon, nga anak ni Jonas, bulahan ka tungod kay ang nagsulti kanimo niini dili tao kundili ang akong Amahan sa langit." Ang title ani na sermon is "Bulahan ang mga Nakaila." Magampo kita. Ginoo, salamat, Lord, sa indeed ikaw ang source sa tanan na mga blessings. Tagai kami og pagsabot sa imong pulong, lalo na sa kainganin ng panahon na among gina-atubang, O Lord. Ug tagai mi, Lord, og mga mata na makakita sa imuha, mga dalunggan na makadungog sa imong mga pulong, ug ang kasing-kasing na mutuo, Lord, sa imuha, ug wala nay lain. Amo kaning giampo sa imong precious na pangalan, Jesus. Amen. Na ako'y nadumduman ba na sa una, college pa ko, naman mi murag schoolmate kumbaga na artista. And so, storya-storya lugar mi sa among dormmates, among mga amigo dito, na naghinambog ko ginamay. Uy, kita ko atong artista ba? Nilabay. Di ba? Kato, murag mas gwapa man to siya sa ako nakita na commercial. Murag katong shampoo na commercial, ananan ako para kung ano ba na makasakay lugar ta sa ilang mga storya. Dabi, ang tubag sa ako kay murag kuan ba kanang nabutang kita sa naulawan ko ba kay giingon man sa akong amigo, "Ha, kinsa yung pasabot? Dili man na mao na commercial ang iyahang gi-apilan." And so, ang ako rere is abi nako na katong artista na to, moto siya ang among schoolmate. Wa ko kita. Wa ko kaila. Pero ngano ka na ano na ga common man na siya na wadto ta og matimingan, no, matsimpuhan, wadto ta og mall, wadto ta og lugar na naay murag gubot, sikat lugar na artista or na tao na gitipukan diha sa rotonda lugar sa mall or ana activity center, and then makig apil ta ba? Ay apil ta sa unsa man na, kinsa man na, and pakpak pud ta, minaw taon, kanta ba or nisayaw pa, uy, maayo, no? Pero pag hawa na to, kabalo lang ta na artista to, maybe sikat, maybe dili, pero wag gyapon ta ka ila, no? Mangutana nila sa uban, kinsa man to? Then ang ato sang kauban, maingon na pag, ambot, kinsa to? Mura man tog GMA, mura man tog ABS-CBN. No? So, si Karon ba na hunahuna ta, unsa man ang atong pagsabot na i-imagine nato na kung si Hesus Kristo mismo muduol sa atoa ug pangutan-on ta niya sa kaning gipangutana niya sa iyang mga disipulo? Alang kanimo, kinsa ba ako? Unsa ka atong itubag, no? Kay daghan ba kayo ang atong mga version na madunggan karon kung kinsa si Jesus. Naay version na si Jesus ganing murag chill lang ba? Chill chill, inom kape, mahalon na kape, tambay-tambay og Starbucks. Napoy version ni Jesus na kanang siya ang makapahimo sa imo og successful sa kinabuhi. No? The Jesus the entrepreneur or the life coach. No? Or napo ni si Jesus na the yuppie, no? Kanang, well, pa reach your full potential and then retire early. Or napod nay Jesus, no, na murag revolutionary na siya ang muinganyo sa ato na i-challenge nato ang status quo sa kinabuhi, then ato din yung kung ano ang system, nagi problema ang system, no? Or naapod tay teacher na si Jesus na version na murag siya ang ato ang kanang boyfriend or girlfriend nagihimo nato na dinhi lugar ang ato ang murag love or secret place love. And then gikan lugar na daghan-daghan klase atong pagsabot kung kinsa man gyud ni si Jesus, naa po din tay unsay atong pagsabot kung unsa iyahang ang idea nato sa unsa man ining mabulahan ta, no? Usa sa pinaka-common na atong ginagamit karon na sa atong pag storya sa isa ta, no, or mag goodbye na ta is God bless, di ba? God bless you, no? I hope, no, na maayo imong lakaw dito, then God bless. Murag usa nahimo na to na siya na usa sa pinaka na common na greetings or pag mag-farewell na ta, magbulag na ta sa maayong dalan, mo na usa atong istorya lugar dayon. So unsa man na siya? Unsa man day na ang pasabot nato karon pod na bulahan ka, bulahan ta? And kung motan-aw ka, no, sa atong paligid, ang common na pagsabot nato lugar kung unsa ni ang bulahan ta is the blessed life lugar is natagaan ka og success, natagaan ka og increase sa sweldo, natagaan ka og wonderful na family, natagaan ka og kanang maayong mga butang. No? And mo ni sa lugar ang the good life, the blessed life na kasagara ang ato ang nasabtan. Pero kung kita ang mga disipulo sa Ginoo, mao ba ang blessed life na ginastorya about kan Jesus? Because if tan-aw nato lugar ang Bible, ang ginaingon man dito, no, "Blessed are you if people persecute you. Blessed are you if people attack you, hurt you, because you are living out the righteous life." Makita nato na usually ang blessed are you or ang blessing na ginaingon sa Biblia dili kay siya ga-relate sa daghan og mga salapi na nadawat nato. Kay ngano, ang usa sa pag-describe karon sa Bible sa salapi is usa man siya sa posible na trap na curse, no? Na kung tungod sa mga salapi na himo na noon na dili na kay ta magsalig sa Ginoo, maging magarboso na noon, maging self-righteous na noon kung naakuha na nato ang ato ang na-achieve sa kinabuhi. And so, I think dara ta magsugod kay if atong ikuano na ang mga nabulahan sa dinhi. Ang mga nabulahan na mga tao is ang nakaila og dapat ang nakaila sila is nakaila sila kang Jesus. Atong isabot karon, kung gamiton nako ni ang word na bulahan ba, is bisan unsa na makadala sa ato mas mapaduol kita kang Jesus, mao na karon ang nabulahan ta. So kung moingon lugar ta sa atong amigo, moingon lugar ta sa atong mga kapamilya, "God bless you." Ang atong sabot ana is, may God, no, do something sa kinabuhi nimo na mas mapaduol kaniya sa iyaha. So kani lugar na story, dana nato tan-awon karon na kanina principle na ang nabulahan is katong nakaila ni Jesus. Katong mas nakapaduol or mas niduol kang Jesus tungod kay nakaila sila sa iyaha. Tan-awon nato karon ang nahitabo ani na story sa Mateo 16. Na dinhi dapit nag-travel na si Jesus ug nagpalayo na siya sa kuan, sa center, no? Murag dito na siya sa northern part na ni siya sa Judah, and dinhi nagtutok na siya karon sa iyahang mga disciples. And so usa sa iyang pangutana karon as nag-travel sila, and dili man daghan dinhi mga Hudiyo na, daghan man diri mga kuan na, kanang dili gatuo kang Jehova. So sa mga Gentile region na lugar sila dapit. Nangutana si Jesus sa iyang mga kauban, iyang mga tinun-an. Pangutana daw mo kung kinsa or kinsa ilang naila, no? Kung kinsa niya anak sa tao. Mao man yang title yang gitawag siyang kagalingon, no? Anak sa tao. Pangutan-a daw sila. Kay duha naman ko katuig nagsuroy-suroy. Duha naman to katuig nag-perform og mga milagro. Pangutan-a daw ng mga tao dito, mga palibot, kung nakaila na ba sila sa akoa. Unya, nangutana sila og nibalik sila og muni ilang mga tubag. Jesus, ang uban gaingon na ikaw daw si Juan. Kato bitaw si Juan na taga tigbautismo imong igagaw. Unsa may kuan na, ano, nganong si Jesus man ni? No? Nganong ang uban tao mangyapon, moingon gyapon sa ang ilang ila pag-ila sa iyaha kay siya si Juan na tiga-bautismo. Dili man sila siguro pareha og dagway. Dili man siguro sila pareha. Pero naa may similarity man gud ang ilahang ginasulti o ginatudlo. Naay similarity in a sense, og kung kadumdum ta, madumduman nato, no, sa Mateo 14, bersikulo 1 ug 2, didto na katong si Herod ang nagpatay ni Juan Bautismo, pag nakabantay siya or nakamatikod siya kang Hesukristo, ang iyahang nasulti is, hala, murag mo na ni si John the Baptist na nabanhaw gikan sa patay, mo nang kanang ginabuhat ni Hesukristo na mga milagro, iyahan ang mabuhat karon. You see, ang ilahang nakita na ginabuhat ni Hesukristo o ginatudlo ni Hesukristo, dili naman nila maeksplikar sa normal na mga pamaagi. Kay dili naman siya sa normal na tao, mga imposible naman na mga milagro ang iyahang ginabuhat. Ang otoridad na iyahang ginasulti, ginatudlo, dili naman nimo ma-explain na gikan man na karpentero man iyang tatay, nganong grabe man ka bigatin ang iyang mga kaalaman. Murag nalabwan pa man niya ang otoridad sa atong mga Pariseo o atong mga teachers sa balaod. So ilahang giingon ay kuan gyud ni siya. Si John the Baptist gyud ni siya na nabanhaw gikan sa patay, para ma-explain nila karon ang iyahang ginabuhat na mga. imposible sa tao. So nagtry sila og come up with an explanation. And mao na, no, na kung ang tao dili ganahan motuo kang Hesus, mo-try gyud na sila og pangita og lahi-lahi na explanation. Ay, dili ko makatuo na kung ingon ang Genesis 1, gi-create sa Ginoo ang kalibutan. Ang mag-try ko og come up with another good reason naay Big Bang theory, naay evolution theory para ma-explikar lang nako ang unsay gakahitabo sa akong mga paligid through a rational means na dili nako ituo ang pulong sa Dios or unsa ang ginasulti sa Dios. Dapat ang uban pod niingon kang Hesukristo si Elijah, ang abi nila si Jesus, ikaw daw si Elias na again nabanhaw gikan sa patay ug naa na dinhi karon sa atong tiwala. Ug si Elijah, of course, kung ato bitong i-ranking kinsa ning mga propeta, si Elias ang pinaka kuan lugar, usas pinakataas na respetado kayo na propeta. Siya ang naa pod na promise, no, sa Malakay chapter 4 verses 5 and 6 na gi-promise diha sa prophet Malakay na, "Behold, akong ipadala si Elias before mubalik ang great and terrible day sa Ginoo." Before mo abot ang great and terrible day sa Ginoo, sa Dios. And so, naa sila na promise ang mga Hudiyo, nagtuo sila na si Elias, before mo abot ang Messiah, before mo abot ang promised Savior sa ilaha, muabot una si Elias. So ang ilahang tan-aw karon ni Jesus, since dili man sila motuo sa ginasulti ni Jesus na siya na ang hari na niabot, siya na si Emmanuel, siya na ang Diyos na niadpot, siya na ang Messiah na niabot. Dili man sila motuo. Ilang giingon karon, "Si Elias ka. Kay, di ba, gi-promise man sa Ginoo moabot si Elias before moabot ang Messiah? Di man mi motuo ikaw ang Messiah. So ikaw si Elias." So ilang gi-acknowledge na si Jesus og iyang ministry daghan kay tabang, daghan kayo og nabuhat na milagro. Ilang gi-acknowledge ang wisdom sa tinudloan ni Jesus, pero dili sila mo acknowledge na si Jesus ang Messiah. So ingon sila, "Ikaw si Elias." So ang problema ana is isulti naman klaro ni Jesus sa Mateo 11. Ingon siya dira og sa Mateo 17. Niingon siya dira sa Mateo 11, sa tanan, "For all the prophets and the law nagi-prophesy until kang John the Baptist." So gi-mention niya si John the Baptist. Verse 14 din ingon, "If willing kamo na dawaton kini, si Juan na taga bautismo, siya si Elias." Kay ako, si Jesus naman daw, dayon ang Messiah. So klaro kayo. Ang giingon ni Jesus, no? "Kung willing kamo dawaton kani na akong ginasulti sa inyo ha, mutuo kamo." So nagpakita din, no, na ang ilahang mga kasing-kasing is dili sila willing na dawaton si Jesus bilang Messiah. So ilahang gi-reject si Jesus. That's why ingon sila, "Ikaw si Elias." O ang ikatulo na report, ingon sila, "Lord Jesus, ikaw daw gyapon si Jeremiah. Nay uban gaingon da Jeremiah daw ka." And matingara to, no, kay yes, Jeremiah is a prophet, pero dili biya ingana ka. Murag mas si Isaiah pa siguro. Kung una-una to, likely na kandidato ba na makuan sa crowd kay si Jesus mas ga-quote man siya ni Isaiah gani na mga tinudloan na mga propesiya. So, nganong si Jeremias man ang murag giingon lugar sa mga tao? Naa ni siya kuano, murag sa mga Hudiyo na ni na mga sinulatan. Nagatuo man gud sila na naa sila'y gigunitan na pagtuo na si Jeremias mubanhaw pod ni siya balik sa kamatayan, dayon iyahang tabangan ang mga Hudiyo na ma-deliver sila politically. So naay murag political deliverance ni. So ilang pagtan-aw karon ni Jesus. Again, nakita na to, no? Maski sa atong mga previous na mga weeks na nakita is naay mga nagasunod kang Jesus. Naay gasubay sa iyahang mga tinudloan, naay nakadawat sa iyahang mga blessings, sa iyahang mga miracles lugar. Pero ang ilahang intensyon is gusto nila himuon si Jesus bilang ilahang tigluluwas or mangluwas, savior sa political na mga pamaag na mga circumstances. So, usa po din ni murag butang na to another angle nganong si Jeremiah man ang ilang pag-mention is tungod during sa panahon ni Jeremiah, ang iyang ministry dili man popular. Mintras buhi pa si Jeremiah. Ang ministry ni Jeremiah man is iyahang isulti ang warning na ang ilahang nasod mapildi, ma-conquer. So dili good news bearer lugar si Jeremiah. Bad news bearer siya in a sense. Kay ingon man ang iyang mission man is ingnon sila, i-warning ang mga tao tungod sa kagahi sa inyong kasing-kasing, ang Dios ihatang i-allow na mahugno ang ato ang nasod. So daghan na suko kang Jeremiah. So makita nato siguro either naani karon sa nag-admire sila, nag-hope sila na si Jesus ang mo deliver sa ilaha politically, or nag-hope pud sila or di sila ganahan ni Jesus. Murag ingon sila, akala siya Jeremiah na siya. Di mi ganahan niya. No? Wa mi ganahan ana sa iya. And usa rin, no, ka-report pag yun is usa ka sa propeta, Lord, generic, no? Pwede nimo mabaligya, Lord, generic pharmacy. Why brand, Lord, basta usa ra ka sa propeta. Mo ang ilang pag-ila. Kinsa si Jesus? Basta si kuan good. Basta usa siya sa propeta. Ngana gyapon, no, kasagara ang ga-exist gyapon ni, no, sa kanina mga panahon na sa kaklase-klaseng different na pagtuo kung kinsa si Jesus. Sa klase-klaseng different na mga opinion kung pagtan-aw nila kinsa ni si Jesus. Hantod karon murag pariha ra gyapon ang atohang situation. So kung karon mulingi si Jesus sa atoa ug iyang ipersonal ang pangutana, dili sa unsa man ang mga ginasulti sa lain tao kung kinsa ko, karon ang iyang ipangutana is personal na sa imuha. Sa imuha. Mangutana siya sa imuha, kinsa man ako para sa imuha, alang kanimo. Si Simon Peter, mo giingon, no? Kompleto ang pangalan. Nitubag. Kamo ka kanus ara katawagon sa imong kompleto na pangalan? Usually kung formal na okasyon or kanang kasab-an na kasi imong ginikanan. Pero dili man ni ginikanan si Jesus, so formal ni siya, no? Na kung si David Haka Chong, Ang karon nitubag. Murag formal ni karon. And what si Simon Peter lugar karon, ang iyahang gibuhat karon is bilang spokesperson na karon sa tanan groups of ilang grupo na disipulo. So dili lang ni tubag ang personal tubag ni Simon Peter. Nagstorya sila una, lah, unsa to itubag? Mao niya to itubag, sige. Karon si Simon Peter ang niatubang ang Hesus og nitubag siya, "Lord, ikaw si Kristo, ang anak sa buhi na Diyos, the Son of the living God." Unsa man ning Kristo? Ang Kristo is a Greek title. No? Ang Kristo dili apelyido, by the way. Okay? Simon Peter is full name. Jesus Christ, dili na niya apelyido ni Jesus ang Christ. Okay? Klarohon na to. Ang Christ is a title. Christ is a Grego na siya ng ngalan Christos. Ang ngalan, ang pasabot ana is Messiah. So pag ingon ni Simon Peter as representative saya sa mga tinun-an ni Jesus, "Ikaw si Kristo. Ikaw ang Messiah. Ug ang Messiah, ikaw ang anointed one. Ikaw ang gi-promise sa Dios." Nagtuo, ang iyang ingon is, "Nagtuo kami na kikinsa ka, kanang imong ginaingon kung kinsa ka, ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang Messiah, ikaw ang Savior, ikaw ang eternal King. Nagtuo kami sa imuha." Ug nganong importante man kayo ni siya na seksyon, nganong importante man kayo ni siya, no, na butang na to, because mo ni ang gianhian ni Jesus. Nianhi siya para i-save katong muila sa iyaha. So nakita nato, no, na nag-spend time siya sa kaning gamay na grupo na mga tinun-an ug ihag yung 2 ka tuig sa grabe ka patient na pagtudlo sa ilaha, sa pagpakita sa ilaha sa mga tinun-an o sa mga ebidensya sa iyahang mga milagros, sa iyahang mga pulong, sa iyang pagtudlo ug pagkorek, iyang maingnan usahay, no, nag, "O kamo gyud gamay kay mga pagtuo, dili lagi na mao. Mo ni ang tama, mo ni ang tinuod. Nadunggan ninyo mo na siya, pero dili na siya insakto. Mo ni siya ang kamatuoran." Grabe, iyahang 2 ka tuig karon nangutana na si Jesus. Dili para sa iyang sake. Dili sa iya para sa iyang kuan, "Ay, dapat napansin na ko, no, kay 2 ra ko katuig nagtabang-tabang sa mga tao, dapat nakaila na sila sa ako." Dili kay ang Ginoo na to kompleto si Jesus. Wala na siya nagkulang sa pansin. Kompleto ang kalipayon, ang joy ni Jesus. Ang iyang pangutana is para sa iyang mga tinuanan. Ang kanina pangutana is para sa atoa as well. Importante kayo ni. Kaila ba kita kung kinsa si Jesus? Or basin nadunggan lang nato ni sa atong silingan? Or basin naalantay ginatry na i-explain na kinsa siya sa atong gusto, sa atong kasing-kasing or atong gusto, sa atong huna-huna na atong i kuan na mo ni dapat ikaw Lord, mo ni dapat ikaw Jesus? Or gatuo ba kita ni Jesus sa iyahang pagpakita sa atoa, pag-reveal sa iyaha sa atoa, pinaagi sa iyahang pulong? Ug niingon sila, "Ikaw si Kristo, ikaw ang anak sa buhi na Dios." Unsa man ni ang anak sa buhi na Dios? Anak sa buhi na Dios means dili siya hinimo sa Dios, dili siya mas ubos sa Amahan langit nun, kung dili siya si Jesus mismo is pareha og essence sa Ginoo siya. Jesus is God. Colossians 2:9. Naa kang Kristo ang tibuok fullness of God that dwells bodily. Philippians 2:6. Though Jesus was in the form of God, wala niya gi-count with equality sa Amahan kung, or with God, kung dili iyahang gi-empty iyahang kagulingon para i-accomplish niya ang mission to die on the cross. Hebrews 8, no? 1, Hebrews 1, 8 and 9 says, talk of Jesus Christ, the Son, he says, "Ang iyahang trono, O Diyos, is walay kaundangan, forever and ever." So makita nato na ang kamatuoran na gipakita ni Jesus sa iyahang pulong is the Son of God. He is the Son of God. Jesus is God. Nakaila ka ba kung kinsa ang Messiah? Kinsa si Kristo? Kinsa ang anak sa Dios? Ug when si Pedro ug ang mga tinun-an niya niingon, "Lord, nagtuo kami, ikaw kini." Niingon si Jesus, "Bulahan ka. Bulahan kamo." Nganong dili man na sa ingana kasayon? Namura bitaw magkuan lang ka ba? Magtudlo ka sa usa ka math na problema. Unsay 5 plus 5? Ingon din ning usa ka tao, "Aw, kuan sir, 55." Di ba? 5. Imong dungagan og 5. Itapad nimo 55. May tama naman siya. May tama gyud. So, unsa ba tong buhaton para matudluan siya, di ba? Kung math problem na siya, ano lang, igo na ta, abri ta og libro, atong ipakita ang law of mathematics sa ilaha. "Ah, sayop na sir ha, dili na siya 55 sir. 5 plus 5 gani sir. 10 ang answer ana sir. Dili pwede lain-lain nimo isulti. 10." So, ingana na kasayon ba? "Oh, eh tama no. Kay igo ra nato itudlo sa usa ka libro, otoridad na mo ning giingon sa balaod sa math na mo ni ang tamang sagot." Nganong dili man ingana ka simple when it comes to pagtuo kang Jesus? Nganong dili lang man tayo maingon, di ba mo man ning giingon ni Jesus sa Biblia, tanawa gali oh. Oh, John 3:16. Oh, tanawa gali Philippians. Oh, tanawa gali Hebrews. Oh, di ba? Mo may ang giingon. So, kung unsa man ang imong gisulti na dili sakto, kung unsa man imong gituhuan na dili insakto, mutuo na ka ani. Pero kabalo man ta na dili ingana kasayon, di ba? Na kapila na ta, maybe nagtry ka og share sa gospel. Maybe nagtry ka og eksplikar sa ato ang pagtuo kang Jesus sa imuhang mga mahal sa kinabuhi. Ug ang ilahang is matingala ka nganong dili man sila makakita sa imong makit-an. Nganong matingala man ka na dili sila makadungog sa imong murag klaro man kayo ni ang pulong sa Ginoo na murag dili na ka, wala na may lain siguro pagsabot pa ani. Klaro naman ni. Nganong naa pa man gyud lain ang ilang itry na i-explain? Nganong naa pa man gyud mo try og deny? "Ah, dili Genesis 1 puro na mga butbut, lahi na siya. Lahi, lahi. Mo ni ang kuan ana." No? And they would just cite na kaning mga ebidensya, kaning mga ano. So nakita nato no na dili ni siya mura ra og simple mathematical problem na solbaron. Na naa poy all this confusion, all this pagkagahi sa ulo o pagkagahi sa kasing-kasing na ilang gyapon i-reject, ilang gyapon i-deny kung kinsa si Jesus. Kaya ang tubag ana is dili lang man ni siya logic. Dili lang man ni siya experience. Dili lang man ni siya ay syempre wala man siya niagi, wala man siya nag-study og Bible. Ay, wala man siya nag-study or nag-study og English. Di man siya kasabot. No. Mas lalom pa gyud na. Ang problema ani is problema sa kasing-kasing. Na kung iingnon pa ta, ang description pa nato is kita mga buta, ang mga tao na patay ang mga kasing-kasing, mga bato ang ilahang mga kasing-kasing. Dili sila makakita kay magpabuta-buta man sila, buta man sila. Dili sila makadungog kay patay man sila. Wala sila abilidad na mosabot, wala sila abilidad na makakita, wala sila abilidad na makadungog. Mauna, maski maabtan pa kag siyam-siyam og debate, eksplikar, pila pa katuig imong pagbalik-balik, mo ni siya. Makita nimo kung patay ang kasing-kasing ug ang espiritu sa tao. Dili siya makakita, dili siya mosabot, ug dili siya makaila ni Jesus. Kay dili siya ganahan mo ila kung kinsa si Jesus. So giunsa man lugar ni Jesus na nganong naa man naman karon sa mga libo-libo na wa ni tuo sa iyaha. Wa may diferensya sa iyang gamay na grupo nga tinun-an ug kani puro man sila gahig ulo, daghang pakyas. Tungod kay unsa may ingon ni Jesus, di ba? Ingon siya, "Blessed sa inyo ha kamo ng mga tinun-an nako, gigihatag sa inyo ang pagsabot." So nganong that's why si Jesus, ang pag-explain niya sa ilaha, sa pag-journey niya pag sa ilaha, natabangan sila na mosabot, kay kung sila lang ang kaning mga tinun-an lang kipasagdan sila, wala sila gitabangan ni Jesus, wala pud ni sila niabot sa punto na nituo sila. So makita nato ang grasya na nagtrabaho sa atong kasing-kasing is kung nagtuo ka karon ni Jesus, kung nakaila ka sa iya karon, nakadawat ka sa grasya ni Jesus na kitabangan kanya para makasabot ka ug makaila ka, makakita ka sa iya ug makaila ka sa iya, makakita, makadungog ka sa iya ug makasabot ka sa iyahang mga pulong. Kay mo man iyang tubag. Ingon siya, "Bulahan ka, Simon Peter, kay tungod dili na flesh and blood ang nag-reveal sa imuha, kung dili ang Amahan sa kalangitngon." Gi-reveal sa Amahan sa kalangitngon na sa imuha. Dili flesh and blood. Flesh and blood pasabot ang kakayanon sa akong lawas, sa akong rason, sa akong paghuna-huna, sa akong ginabuhat na maayo. Dili na mao, kung dili binuhatan sa grasya sa Dios. So na istorya na lugar na si Saul na nahimo og Pablo. Si Saul, ang iyahang kasing-kasing patay, wa siya kasabot kung kinsa si Jesus, iyahang ginapangpatay ang mga Kristohanon, iyahang ipanghunting o pangprisuhon ni sila kung dili sila mobalik sa Judaism na religion. Unya na enkwentro niya si Jesus sa dalan sa Damascus. Nakakita siya og suga, natumba siya sa dalan, pagbakod niya, buta na siya, di na siya kakita. Kita na to ng gospel picture? Nabuta si Saul, si Pablo, ug di na siya kakita. Kailangan pa siya tabangan, gidala siya sa Damascus, sa sulod sa syudad, ug didto giatiman siya sa usa ka Kristohanon na pangalan Ananias. Didto, mintras buta si Saul, ni Giexplikaran siya ni Ananias ug diha nasabtan sa dihang nasabtan ni Saul na nahimo na dayon siya og Pablo. Mura daw og naay mga scales, no? Kanang scale sa panit sa halas or sa himbis na natangtang sa iyahang mata ug diha nakakita siya. Kabaw mo unsay ang iyahang pinakauna na gisangyaw karon dayon when makakita na siya? Ingon siya, "Jesus is the Son of God." Ingon ni siya sa Galatians later on. Galatians 1:16. Pwede na ninyo i-marka sa inyong Biblia later on. Ingon siya Galatians 1:16. When ang Ginoo was pleased na iha karon i-reveal. Na nara po ng word, no? To reveal. So ang Ginoo ang nag-reveal His Son to me, to Paul. Diha ko nasabtan. Then karon nagsangyaw ko karon sa mga Gentiles. So makita nato, no, na unsaon nato karon lugar kung pangutana ba, kung dili na kaya sa akong lawas, kung dili na kaya sa akong rason na masabtan og mailhan ako si Jesus sa akong kagulingon, unsaon man lugar nako? Tan-awon nato si ang nahitabo kang Pablo og sa mga daghan kaayo na nituo kang Jesus. Nakita nato, no, na naman una nakadungog sa pulong. Nadunggan nila ang pulong ni Jesus. Og didto, pag nadunggan nila, nituo sila. Yun sa nun. First, naminaw sila sa pulong sa Diyos. Second, nagampo sila para matabangan sila og sabot kung kinsa ang Diyos. And number three, sa grasya sa Diyos, nagtuo sila kung kinsa si Jesus. So I'll close with this. Pag-ingon ni Pedro, "Ikaw si Kristo, ang anak sa buhi na Diyos. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang among manluluwas. Ikaw ang hari." Ang tubag ni Jesus sa iya, "Blessed are you." Bulahan ka. So unsay pasabot na mabulahan ta? Mabulahan ka, mabulahan ta kung kita nakaila kung kinsa si Jesus ug nigtuo ta sa iyaha karon. In Ephesians 1 will give us usa ka nindot kayo na picture unsay pasabot aning bulahan ta. You are blessed. And you are blessed with all spiritual blessings in the heavens in Christ Jesus. Sa tanan na nagtuo kang Hesus, na nakaila sa iya sa kung kinsa siya, ang tanan promise og spiritual blessing in Christ Jesus iyang ihatag kanimo. Mao na karon ang bulahan na kinabuhi. Sa karon ng mga panahon na wala gyud tay lain pag-asa or madaganan kun dili si Jesus. Ug dako kay na trahedya kung ang ato ang giadtuan. Na version na ni Jesus is dili si Jesus sa Biblia, kung dili si Jesus sa lain tao. Magtuo kita kung kinsa si Jesus sa iyang pulong. Let's pray. Lord, salamat, Lord, sa imong pulong na kami ang nagtuo kanimo na kung kinsa ka, ikaw si Kristo, ikaw ang Diyos mangluluwas. Ang tanan blessings, Lord, all spiritual blessings, maana kanamo. Ug sa katong wala pa'y relationship sa imo, ug you are listening to this message and you have reached this long, unsa pa man imong gihulatan? Unsa pa man? Mintras karon adlaw, take the chance. This is a grace na nagtrabaho sa imong self as well. Tuo. Ibutang ang imong tibuok na pagtuo kang Hesus. Si Hesus Kristo na manluluwas. Ug nagampo kami, Lord, sa katong nag-express karon through a prayer, through a cry na o tabang, ikaw ang mo-save sa ilaha, O Lord. As they surrender wholly and completely sa imuha, i-surrender nila ilang kinabuhi, I pray na ikaw ang mo-meet sa tanan na among mga needs. Pray all this in Jesus' name. Amen.